Nakakita ka gyud si mong ate, ha? Kung musunod ka man gani niya, nahibaw ka nas mahitabo pod nimo. Ma. Congratulations, anak. Congratulations, anak. Cha-cha. Salamat, ma. Pa. O nya, so may plano ni mong kuhaon sa nga kurso ini college nimo, ha? Gusto ko Aw niya na ta maghisgot, anak. Mga una ta kay gigutom na gyud taon ko. Dali na to papason si ate, ma. Ayaw. Kay dili ko gustong magubang akong adlaw sa pag-celebrate sa imong graduation karon. Ma. Si ate man eh. Hello, te. Hi, Sha. Congratulations. Thank you, te. Gimingaw na kay kunin mo. Oh, nahila ka naman hinuod diha, uy. Ayaw ka bala ka. Magkita ta karong Sunday. Mag-celebrate ta, day. Pero si mama, te. Pero, di ba, musimba manggid ka every Sunday. Inig after, mga unta. Ako'y bahala. Ka-cute ako pag umangkon, oy. Hello, baby. Hi, Auntie Cha. Cha, si Kuya Alaini mo. Hi, Cha. Nice to meet you. Hi, kuya. Nice to meet you, pod. Te, kumusta naman ka, uy? Ni Cha, okay ra gid kaayo. Nalipay kay ko para ni mo, te, kay tanaw na ko, no. Masapi gid karon. Anak gid Cha. Gidungog gid ang akong pag-ampo sa Ginoo. Maayo gani kay buotan si Kuya Alaini mo. Wa gyud ko niya pasagdi og si baby. Ikaw, kumusta naman ka? O sa may gusto nimong kuhaon nga kurso? Sa tinuod lang, te. Ganahan ko mag-arts. Uy! Naaday artist pohon si mama og si papa kung mauna. Hopefully, te. Sus, ikaw pa? Kay baw ko kung unsa nimo ka love imong crafts, no? Maong, go! As long as you love what you're doing. Thank you, te. Cha, na-enroll na ti ka, ha? Unsa, ma? Ang imo kay ang pag-review na lang yun kay mo take ka og entrance exam. Aron ka makasud sa maong eskwelahan. Kay kasagaran na bas mga estudyante diha, mga tang-an yun. Maong paningkamot yun. Ma. Education mo akong gipili nga kurso para nimo. Major in mathematics. Unsa, ma? Wag yung kay mabuhat ana day kung si mama ning musulti. Kinahanglan na lang gyud nimong tumanan siya sa iyang gusto. Paita sa ti, uy. Wa may gana sa ko plano nga magmaestra ko pohon, te. Nahibaw ka ba igad sa kong gusto? Gusto kong mag-arts. Ako lagi day. Nakasabot yun ko. Oh, sorry kaayo kung ako'y mabuhat ha. Aron ako sa bangon na ni mama. Kung ako na sa gyupog sweldo, ako na lang gid unta ang magpa-eskwela nimo. Aron matuman lang gid ang imong gustong kuhaon nga kurso. Pero sa na naman ko kuy anak, maong pasensya na lang gid kaayo ha. Te, nakasabot magud ko, anak. Makaiubos na lang kayo dis mama nga ultimong kurso nga gusto na kong kuhaon siya mo inagbuot. O malang gani kay kundi gipangutan ako kung sagay akong gusto. Naibaw ka na ba gid ni mama day? Huwag yung kailaing mahimo, day. Either mutuman ka sa iyang gusto or maundang kag sa imong pag-eskwela. Kung ipugos gina nimo ang kurso nga gusto nimong kuhaon. Te.
Kung saan ka, Choy? Huwag yung kayo mag-contributing atong group project? Ang saon, nga hinay mo ko na siyang putok na yun. Sorry. Oh, kabantay sa bito ko ay. Ano nag-education pa man ko? Uy, kung di man din mo kaya. Sorry ninyo, ha? Hmm? Uwa lang gid ko sa mood karon. So po, uy. O sa mood ko din taon. Ibasangil ba gid, uy? Ina na lang inoon nga. Di ka catch up sa mga activities kahit maglisod ka. Third year na lang ta, pero wag gid ka progress, uy. Di pa salong ka tungod sa mga tabang nako. Tabang na mo. Apil ko na. Giohaw mo. Tingalig na, may gusto ipapalit na ko. May pa. At least man lang, karang nga pagi na kay gambit din sa itong grupo. Pala sa kumakaon, gigutom ko. Chuck, are you crying? Sir? I still have classes. Pero tomorrow, I will talk to you. Sige, sir. Ay, kumusta naman ang imong pag-eskwela? Oh, wa man ko kamutingog diha. Ma, gusto ko mo shift of course. Oh, nabuang ka? Ayaw gid pagingon ana ha? Karon ka na lang hinuon mo shift nga usa na lang ka tuig og mo graduate ka na. Ayaw gyud ko sige ang among gigasto nimo. Ma, Chuck, sure gid ka nga magmaestra ka? sir. Don't be offended, ha? Pero as what I see in your performance, you're incapable of being a teacher in the future. I'm not discouraging you. But don't waste your time on things nga really ni mo kaya. Sir. Unsa? Niingon ni mong maestro, ana? Uy, dihilasan no rin ko ana nila, ha? Unsa man? Sulngon ta na sa inyo eskwelahan? Otro sa na yung mga classmate ay? Nakaminos na sila ni mo? Tinuod ba dyan siguro ba? Bugo ko. Give up mo na kaayo ko, te. Dili na ako kaya ni kursuha. Tungod gini ni mama ning tanan siya. Kung wa pa lang unta kaniya ipugos ana nga kurso, dili gid unta ka maglisod karon. Pero siya, akong itambag nimo. Ni ana man kini. Third year college ka na. Ano kun pud kun mo give up ka? Kumana na lang gining kurso ha. Og timan ining ako isulti nimo ha. Bisag unsa pa isulti sa imong maestro og imong mga classmates nimo. Ikaw mo ay nahibaw sa imong kaugalingon. Bisag ingon ana ilang tan-aw nimo. Never lose the respect you deserve to have. Siguro, dili nimo hitopngan ilang mga nakamahuan. Pero we both know nga dili ka buko. Mas sila kay bawo nga achiever kagikan pa sa grade school, hangtod pag high school? Tsa, nahibaw ko mo lampos ra ka. Maong never give up. Prove them wrong. Congratulations! Maestra ka na gyud pohon.
Congrats, anak. Thank you, ma. Pa. Excited na ko pohon, inig-take ni mong board exam, nak. Ma, dili pa ko gustong mo-take og board. O, unsa? Ay mo paglalis niya, ha? At tumusbay. Mawawin taon daw, eh. Daghan kay estudyante din, eh. Unsay dili una ka mo take og board? Sa ato pa. Sa maradeg wa gihapoy gamit ang among gasto nimo sa pila ka tuig. Unya magtuman lang ni gihapon kasi mong gusto. Ma, please. Hilom ha. Ako'y magbuot. Ikaw na sad? Sige na lang ikaw. Oh, Masabtasad ko, uy. Wa man ko ni-decline na gusto ni mo mahitabo. Mo-take ko ang board pero dili pa karon. Bisag dili na mo'y gusto na ko mahitabo para sa kong kaugalingon pero buhaton ko na tungod ni mo. Tungod kay mo imong gusto. oh. Pero mapangyo ako. Hatagi sa itaw ko gigayon nga ma-proud ko sa kong kaugalingon sa butang nga ako og yung gusto. Sige, mabitaw kong sunod sa imong gusto. 20 years old ako pero wag yapon kay freedom of choice ako kinabuhi. Sige lang ka ikaw. Bisag ka na lang, ma. Bisag mauna na imong graduation gift na ako. Cha! Small boat on the ocean, sending big waves into motion, like how a single word can make a heart open. Giskwela gid ko balik og ni-take og kursong arts. Dili lalim, pero tanang struggles na ako nagian. Thankful gahapon ko kay it molds me to become better and it motivates me to do my best. Og na-realize na ako nga the way you see yourself is how others will see and treat you. That's why, never stop believing in yourself and never stop learning. A lot of people will criticize you and doubt your capability as a person, but never ever doubt yourself because yourself is your number one believer. Never ever limit yourself. Karon, lipay kay ko para sa kong kaugalingon nga naa ko yung mga artworks o naa na siya mga mag-inquire na ako kung pila daw kung magpa-paint sila. I hope my story serves as an inspiration to everyone nga naminaw karon. Dinhi na lang ko to, daghang salamat, RMN.